Kung diri sa Cebu nahimong tourist attraction ang mga whale shark o butanding. Dito sa Bohol, wa kini ikalipay sa mga mangingisda. Kung unsa ang rason ato kining sayran, pinagi sa report ni Chelo Valiana. Makaon gapil. Sa video nga kuha sa usa ka mananagat, makita ang butanding o whale shark kung ilang tawgon dito sa Bohol nga tuki-tuki. Dunay duha ka mga lalaki nga nagpakaon sa butanding sa dagat sa Albuquerque ug Luway sa probinsya sa Bohol. Kung welcome ang mga butanding isip atraksyon, pues sa mga mananagat, dili. Matud sa mga mananagat nga sakop sa Alegria Sur Fishermen Association kon ASFA sa Barangay Alegria Sur, Luway, gumikan sa pagpakaon, nagpundo ang mga butanding sa lugar ug nahimo nilang kompetensya sa pagkuha og bulinaw nga mao'y ilang panginabuhian. Nasayrang nga mag-upat ka buwan nang nagpakaon sa butanding ang maong mga lalaki nga sumapag gisugo sa usa ka lokal nga opisyal kay duna kini plano nga pagtukod og whale shark watching sa lugar. Sawa pa ang mga butanding daghan og makuha nga bulinaw ang mga mananagat. Apan karon maayo na lang kun duna sila'y makuha nga 5 ka kilo. Dili gid mo yun nga ilahang wana ila na ipadayon ng ilang gibuhat ana kay dako kay nagipiktar na mo. Dako kay nagipikto sa mong panginabuhi. Duna say panahon nga giingong giguba sa mga butanding ang ilang pump boat o pukot. Imbes kay makakuha may dani naman may kog daw say damo may makuha kay mubuwag naman tong isda na mo da. Narot na. Kaya kanang ayo-ayo og kuan sa butanteng mangilog to sikpa na mo ana magkabuwag dyan to gamay ra yung makuha na mo. Mao nang pambuta blue color niya nakatrapal og orange niya naay mga buya na duha ka buok katapad ana sila permanente magtuwa. Buot sa mga mananagat nga undangon ang feeding sa mga butanding aron gawas nung makalangoy sa laing dapit. Undangon na ng pagluglaw ka na kaya ron malikayan nga udaghan na silang butanting diha. Kaya mo lagi sa akong kasulti na nga ug magsigig lawg diha. Di magsigig ana mo kadaghan ang butanteng magpabili na dire. Ini kahapon samot may ka di na maglisod ako dyan may pagkuha ng mga bulinaw. Sunod si Mana plano sa mga mananagat nga bisitahon ang sangguniang panlalawigan aron ipadangat ang ilang mga reklamo. Una nang giingon sa Free the Whale Sharks Coalition Bohol nga ang feeding sa mga whale shark usa ka ecological trap. Oba ni Clans Gabutin, Chela Valiana, Balitang Bista.